PRPS2. Nga nung daghan ang nalipay sa paggamit sa FCB Pay? Ang nakainganyo gid na ko sir sa paggamit sa FCB Pay, ang 2% cashback sa tanan akong mga bills payment o mga transaction sir niya. Bisa naara ko sa among balay, pwede ko makabayad sa amo ang bayronan sa kuryente, tubig, bisyon sa akong mga anak unya sa akong pagpangumpra, dali ra kaayo sir mag-transact ra ko sa FCB Pay unya. Ang cashback ko matagbuan, tako kaayo na akong katabang yun, nag-enjoy gid ko sa 2% cashback sa FCB Pay. Gamita ka nunay FCB Pay para sa yon.